Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karong adlaw Lunes nagpahinumdum kanato nga ang tinuod nga gugma katong dili lang taman sa istorya, dili lang taman sa ampo, kundili ipakita gyud sa buhat. Well, kung kana lang atong basihan, kitang tanan nakahimo naman ana, di ba? Sayon ra man na. Pero kini ang pangutana. How about kadtong mga tao nga dili kabalos nato? How about kadtong mga tao nga dili miyembro sa atong pamilya, dili nato paryente, naa sa gawa sa atong balay? How about kadtong mga tao nga dili ka-level sa atong estado sa kinabuhi? Mga igsuon, sakit pamalandungon nga many times ang atong gugma og respeto mamili. Magdepende sa kung unsay tan-aw nato sa usa ka tawo. Ang atong gugma og respeto magdepende sa unsay kolor sa tawo, unsay gisuot sa tawo, ug unsay baho sa tawo. In short, many times we respect the status, not the person. Mao siguro mga igsuon nga abi kay dili ka level nato og status ang security guards, mga tindera, waiters, atong mga helper sa balay, maunang basta-bastaon lang nato paubos og pangasaba. Many times we respect the status, not the person. Aniyat ang atong Ginoo nag-ingon, kung unsa inyong gibuhat, ilabi na sa mga labing ubos na kong igsuon, mausab na inyong gibuhat kanako. Mga igsuon ato ning pamalandungan.